para sa umaabot nga Father's Day, ang isa ka kuan nga responsable nga amahan o ang mahigugmaong amahan. Nya din ang di na ako malimtan nga mensahe po niya sa kuang gihatag ang iyang ginakuan sa kuang mahimong responsable pod pag-abot sa panahon mahimo kong isa ka amahan o magkuan ginatawag na to mo kuan sa atong mga anak mo giya o na isa sa kuan sa amahan. Ang last pagyod nga dapat dol ta sa Ginoo. Na siya ako dai si Edward Sacragon taga Mintal. Akong pangalan sa akong papa si Mauricio Sacragon.